Yan guys. Ang lakas guys. Ang lakas guys oh. Daya ka rin. Sana guys, ayaw lumitaw. Yan na. Yan na guys. Tanida na lapis siya pala eh. Lapis na eh. Tungan ni Saisos. Yan. Lapis siya. Lapis ni Saisos. Lapis. Kaya mo na yung mga tayong daya na kaigin. Ano na kayo pang napakatang. Yan. Ayan guys. Ayan. Oh, lakas. Lakas guys oh. Live po. Umre pa. Lakas guys. Itulah kayak di plastik. Kayak di plastik. Alam niya po. Nakal pila yan eh. Ayan na oh. Yan na. Matras na kayo, matras ka rin, matras ka. Ali, baba may kayo ni. Ayan, baba may. Ayan, ayan, malapit na mo ulit. Ayan guys oh. Tuna. Saisos! Tuna ni Saisos! Likol na! Kana tuna no? Eh may kuha ka
nga na. Kaya nga. Kaya mo na yun. Parang dayara. O, tamburike. Dagog na. Diyan na, yan ibang kanor. Hindi. May kwa ka na. Kaya na may kwa. Laki. Yan! Kaya kaya mo lahigan yan. Anong kilo? Dapat talaga ito na manod siya ganyan eh. Hindi na nakuha. Parang sila ng tulong. Mapakliya, mapakliya. Tako niya iguana. Dana ka bilog na pa mo, Gemo? Leme, bilog. Yan yung uli natin guys, isang lapis. Yan, tsaka isang tulat, talakitok. Oras na eh. Harbang, yan. Ha? Nakuha na din siya ninyo. Nakuha na din siya. Tatakdapan. Ha? Wala na. Ano? Harbang na siya siya. Ha? Harbang. Ha? Namatay. Yan! Kabul na ito, nanin ito. Ah! Kaya na. Ano ta? Ha? Ano ta? Tara. Yes, eh. Sila, tasamak. Tamay baga, ala. Tamay baga. Ano ta? Harbang. Mga pi. Ada Arnel. Ano ta? Kaya pre, may kitang kaluguran mo na.
Baga? Ha? Ay. Teka lang. Ha? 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 Sila na. Sila na. Disami solution. Ha? Mesami. Di pergi sa diet man, hey. Ito. Ah, obrigada. Yala que están. Ha? Di pergi sa diet man. Kis, di ada na. Hueva, ¿qué es? Ibagay kis aga. Kaya pala ikikwet ang maragol na dinong sabi niya kay guy. Sabi niya kay kato, ano kalo? Sana magsaka na may litaning mga. Yan. Ayun. Talakitok! Ang guys, talakitok. Tok, talakitok. Until na pa rin, niya may malit kong malati. Anong nananing... Kaya pala ikikwet ang maragol na dinong sabi niya kay guy. Sabi niya kay kato, ano kalo? Sana magsaka na may litaning mga. Yan. Ayun. Talakitok! Ang guys, talakitok. Tok, talakitok. Until na pa rin, niya may malit kong malati. Anong nananing... talakitok.
Lakitok bayo. Sa Lakito.